Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Uy, may kay niya na ka. Unsa man? Suko ka? Ako suko. Wa man. Basi giluom lang na nimo. Langga, uy. Langka. Basi wala ka makauyon ba? Kung wala ka makauyon, pwedeng mangita kag lain nga imong ipuli na ko alan. Ha? Okay, ragid kaayo ko. Tuna. Ayaw pagluom-luom. Ipahungaw. Ngano man ka, gisapot ka? Wa man. Sapot good. Luoy lang ko nimo. Sige kag paabot na ko. Hapit ka na gabi, magpaabot ka. Mga kung pananglit, gipulaan na ka, feel free. Sultii ko. Ingna ko, bati mga katsyo na. Unsa man ka, oy, kompleto man ka. Tabako, inom, sugal. Gipulaan ako ni mo na. Ingna ko, ana, sultihi ko. Wa man taon ko anang huna-huna, uy. Ano, samang ka. Ayaw taon ko pakasad ayong taon, uy. Ako lang nagisulti aron sa ingon. Makasabot sad ka ba? Madili ko tatong bugo. Mawa makasabot sa imong kahimtang. Ako ba maglagot ko kung ako'y papaabuton? Kung ako ba ikaw? Kung ako ang nahimutang sa imong dapit, no? Wala, uy. Bungkag ang kastilyong buhangin ini. Hilaw na lang ka, basin katugo na ka. Sa? Basin gutom lang na. Ana pa may pagkaon ako ang nagpalit magkukumba para nimo. Ginsulto ko nimo? Insulto ba? Gikan ko sa usa ka birthday party. Porting hab-hab na ko dito nya ingnon ko nimo nga basig gigutom ko. Hala, wa man kakagutom ha. Ano lang pagsige yaw-yaw in taon? Unsa man ang gisud sa daan mo plastic bag? Barong sa babay, Filipiniana. Uy, mao ba? Mo lagi pasulob sa mga mutambong Filipiniana. Ay, halak kaangayan kanimo nagsulo na day, no? Oo, syempre, angayan ka ayo. Nagpa-picture unta ka day. First time nimo nakasulo ba na? First time, sakto ka, first time. Doon na dyan ko picture. Ato niya nang ipa-develop lang ka, ha? Ha? Pa-develop nga naman. O akong ipa-frame. Akong ibutang sa tong kwarto. Unsa? Akong ibutang sa tong kwarto aron sa matahi kayo nga mahigda ko, ikaw dayon ang akong makita. O ira ka ayo kalan. Anong uwi mo? Tama na ay, paghilom ay. Sige na, matug na ko. Sige na. Pag toothbrush mo na day, ako naman tong giandam, toothpaste o gawin mong toothbrush. Ay di ko pungkol, uy. Di na kailang andaman ba ko ni mo. Kapoy ni mo. Ginagmay butang day, basig mahinomdom ka na ko ba? Sabad, hey. O, ni mo. Gisapot manoon langga. Ay ba, sige kasaban to sa ilang manager. Nakabati ko nalang tatay ug nanay. Siya lang ipinagsultihan. Ay, dili na lang kumusal ka kay malalis na pod. Paitas ning nanay, uy. Sayon-sayonon man ang taon niyang akong tatay. Pero, kurot gud akong bilib ni tatay. Pagkataas yun og pasensya. Di gud ka antigong masuko nga tukang nanay. Sobra ka in love. Langga. Langga, oy. Naman. Dog na ka. Kuya, alam. Uy, nga no, di ay ma-judger ka. Kapoy ko. May sulti ko niyo ba? Tama na. Isulti na yun. Ganina ba suntang nuray ko ka ice cream? Buang nga rin.
May customer ko, biyuda. Ha? Nya? Nababaan mo bang kita ta biyuda. Wa nga lagi. Unsa ka bulog-ulog ba katong iya, pero labihan niya na kadayang na ko inday. Oh, very good. Yuso ka mas pagdaig. Ako pa kunoy manoroyay og ice cream nga guwapo. Tinuoy? Pila may edad? Murag 40 kapin. Oh, makilaw pa. Mao lagi. Dato ra ba? Wow. Dato? Asawa kontraktor. Kung mauna, birahi. Unsay piray? Uya ba? Usa. Uya ba? Panahon na nga usa ka sa makahawa sa atong kalisod kani atong kahimtang ron. Langga oy. Diskarte lan, utak gamitin lan. Di sa taon ko kahimo ana oy. Ha? Uy, sa di mo inidaig man kanimo. Biyuda man ka ha. Gimingaw na na. Gilawa-lawaan na na. Jonas di taon ko kahimo na oy. Ngano man oy banga asad ni mulan oy. Ang puso ko. Ha? Wa jud mo pitik para niya. Ha? Usar kita giyan ning kasing-kasing na ko day. Usar gyud. Kinsa man? Tana pa ikaw. Pagkahanggaw nimo. Ha? Ayaw gamita ang kasing-kasing. Utak ang gamitin. Chuna oy. Ay, kanang pitik sa kasing-kasing hunungan na. Mahunong sa siya kung watay kwarta. Ha? Kung masakit ka, unya wa kay kwarta, kanang kasing-kasing ni mumuhunong na, patay ka. Langga. Tilawi ang byuda. Tanawa kung sa'y performance. Nya. Sugot ka? Ay, nga nang dili. Okay lang yun. Total, di mo na mahurot. Sabo ka dito Di ba ito na mahurot na. Naibog pa ka ni mo, pagbigyan mo. Indulhin siya baya na nga makalipay kag laing tao. Langga. Okay. Alam na sa iyo mga iyo, forbida. May butong. Ay! Sa iyo kayo, ngopra? Palit ko gisda pa para sa bawon ba. Tuwa ko. Ha? Huwag mong kita si Raul Alibiso to dito. Murag nangumpra to. Nakakitong ikumpra. Si Alex, huwag mong kita. Ha? Si Eric. Eric Stanjidas. Si Raul rin makikita na ko ito. Diba? Kumpra mo ito. Katambak mo ito. Pangumpra to. Kaya makaon ko no sa mga tao. Maom niya paborito. Yan. Di mo na siya mukhaong mga karni-karni. Maom niya. Ako Mas payo. kini ako. Tamarong na taon. Labas kayo ba? Tamarong. Sa ato ba ka ng matang baka sa Tinagalupa? Sugo kong tsuna good. Kaya gusto siya moigaw po sa boss tinawa. Di ba? Pulang tinggal si ikaw gumba. Tinuwa na sad. Forbida, alam mo yung guding tinuwa basta siyang buntagon? Ay kabala ka ba? Inig luto. Atagan ka. Ito na ko, bida. Ayo. Sa iyo. Di ko ano. Ha? Ayo, dugaya. Inigluto. Hatag na yun. Dugay din ko, ha? Patik may butog. Sige, di ako na kayo magluto mo ko. Baya, no? Purti at timang taon niyang Chuna daw. Pero si Chuna, ida, lain ang gihungitan. Pagkatoy-toy. Tabangan ti ka, tay. Ako na lang, inay. Kaligo na lang. Humanin mo kaligo, mag-ilis ka. Yung mag-ilis, pamahaw, okay? Okay, tay. Si nanay? Ay, ito pas kwarto. Wa pa di bangon. Dugaya sa mutubag ni Apple. Uy, Hello? dugaya ni mamutubag. Uy, Uy, day, mo pa'y pagmata na ko eh. Ano eh? Sa'yo mong kalanawag. tabangi ko, be. Siya ko kay Tabang. Tabangi ko nga makabiya kong alan. Unsa? Unsa ako nakas pagtabang? Ha, Jonah? Pwede magkita ta. Pwede man, naroon dili. Sige, salamat. Pero saman, Human sa pamahaw. dali mo doon sa ang tabo. May linggo eh. After lunch na lang. After lunch? Sige, okay. Asam tayo kita. Sige, salamat. Nawag ko sa bye. Langga, Ngano, uy, kasaba pa ni mo? ligo na. Ano man mong kaligo, mamahaw ta. Paghuwat ko no, ay kung apura habi.
Puno na itong baril sa tubig, Inday. Anda mo sa itong tuwalya. Paghilom, oy. Sapak ni mo. May butong. Oh, uy, bay. Dawata. Ay, parbida itinuor ko tao din mo kubidjar tong ako tao na. Ay, kagwari kay init pa. Okay. Tamalas ya ka, tamalas. Para makatilaw po ba ka? Eh, pares ko ni kinang dukot nga bahaw. Lamig yan ni pare. Patik kayo, patik. Salamat kaya. Salamat, bore. Sige, rin ako kay umano to kaligo si Chuna. Ako na itong pakanon. Ngita ni mo. Andaman ba? Andaman. Kuni mo ngitan, ipatun apil ang kutsara. Anggaw. Ikaw ang pinagkaon yung ikaw pagkatao-tao. No? Tural bay. Ana ginang formula bay. Panggaong kini mo ang atong mahal sa kinabuhi. Aron Formula. dili mangitag lae. Formula! Hindi no? Uy, Uy, hala. Kawanan man, tay. bitaw na, nugdog na. Ay, kada kong dagom ini. Murar bag doon ay bagyong maabot. Langga. Na, baha na sad ni. Paita. Sagri lang ko da, mubaha naman ang mag-uwan. Sabi di ay, bahag-uwan. Ah, Wagin palipapa na. Uwan gyud ayo nay. Kusog ra ba na yun? Na, kabuang man sa daan ni. Lan, ang baldi uy. Isaw na dapit sa may muto. Okay. Kariot lang. Pagdali! Tanawa, ngunsa na ni. Ahay, lumba nag-agas, wa na. Lan, pagdali, uy! Kay basi mabasa ng TV, kadugay mo yung nagpagbalde. Lagay. Kariot lang kayo. Sagdi lang, nay. Human ako graduate. Ug makatrabaho na ko. Atong ilista ng mga atop nato, nay. Wagid ko mangandoy, ug bahay nga sama ini. Nay. Moabot ang hikayon. Makaangkon tag nindot na puloy-anan. Nay. Dali, uy, kadugay ba ni mo suguon, uy? Tuo na, oh. Diyan ang doon kabali. Ito isaot. Ay, ibutang na diha. Wa na. Lumba nag-agas ang uwan. Tungod manas buslot nga atop mo na hinungdan. Lagi day. Ay, maliit na gid ko, ani. Napasamtan lang imong teacher day. Saong nag-uwan man taon. Ati na. Day, sulog din mo raincoat, oh. Sige, nay. Ingatot ka, magmotor ta. Ako lay hatod ni Atina. Langga. Ayaw na ako na lang. Duda sa nimo, eh. Kung may auto pa lang unta ta, di gid problema. Auto? Pero, unsaon taman. Wa man ta ana. Kay bisag unsaon ang imong kita nga pagpamaligya ng ice cream o pagpang-reflex. Bisag bisikleta, di makapalit. Ito na. Nay, ayos sa pagsulti, ano, uy. Tina, Nay, nga nung mangandoy man tagmanghalon nga butang, nay. Ang importante nga, malipayon ta, bisag pobre ta. Huwa man ta mapas mo ba? Total, aning kamot man sa tatay. Unya, samot na nga, may trabaho na ka. Wa na magsigig sugal. gilabtikan ko ni mo, Tina. Wa na uy. Tinuod mo gud akong gisulti. Diba? Ay, hilom na. Sige na, na ta. Sunod na ako. Kuha mo sa nanay ni mo, Inday. Nga nung masuko man siya, tay. Sakitan man sa kong maminaw siyang gipanulti ni mo, tay. Dili ko na makapalit og bisikleta ang imong kita sa pagpamaligyag ice cream o pang-reflex. Ay, pasagdir lang ang pudang inahan ni mo. Sabta lang ang iyang batasan. Ang anak man gina siya. Ate na! Sama, muskwila ka, dili. Naan ako, nay! Tay, alis ako, tay. Ako tang na. Nilaban tang na. Oh, Alan. O, pwede ka manurag ice cream? Paabot ko ni mo. Langga. Nga naman. Kuhan mo ko kining ako itong ipangayon sa RS o email. Oh, nga naman. Ako masagyang yung good nga forward na akong imong picture sa email ba kay akong ipa-develop niya, ipa-frame. Oh, unsa?
Ay naman is Jonah, uy. Wa pa magigbuabot. Taon-taon ako diri sa coffee shop, pero wa pa magigid siya. Ha! Hapit na mahurot ang usa katasang kape, wa pa gid siya. Ice cream init pa. Ice cream init pa. Palit mo. Uy, gawas. Lahos diri. Baya si Ma'am Sonia. Iya kong gikamay. Oh, imong pakyaw ni nga kung ice cream nga flavor of the road, ma'am? Akong ihatag sa akong katabang. Kay birthday man siyang anak karon. Oh, mo ba? Okay kayo? Pila man eh. Ay, kuan ma'am, kining, ay, kano lang mag-igoy, di lang ko mo presyon mo. Mao ba? Okay, sige. Hatagan ti kag 5,000. Oh, uy, ay, dako rasan na ma'am, dako rasan. Para may ginansya ka. Og dili ka na mahago pa. Salamat, ma'am. Sorry ha, nalangan ko. Ang may kay ka. Ganina akong gawat, ni mulugay kang niabot. O, klaro ba? Oh, Sabi, asa gusto ni mo? Ha? gusto kong muling kawas gikan kag Alan. Anugon kaayong kayo na nagihatag ni Bong nako. Imagine ha, iyak kong gitagaag mountain resort. Iyang ihatag nako. Og ako'y mo manage ani. Pila ko'y kantidad sa mong property? 50 million pesos. Wow! Unya, hatagan pa kong service car. Ha! Bigat ni nga na, Chona. Ang bugtong paagi nga ako nang maangkon, maurag yun nga malayo ko ni Alan. Correct. Ano kung kikaiday, kundi na ni maangkon. Mao lagi, pero unsaon lagi. Makigbuhag ka niya. Okay, makigbuwag ko. Pero, syempre, ka nang dunay rason. Wa mo gali babae sa Alan? Wa. Ay. Okay. Tabangi ko, Pi. Saan man ako niya, ha? Tintala si Alan. Uya ba si Alan? Ha? Ay, naku! Apilan ko ni mo! Muna'y nahuna-hunaan akong paagi, Apol. Chona! Kana ha, kung mutabang ka na ako. Pero, uy, ay kabala ka. Buhong ka sa tanan. Na, sa buhos tanan. Kung mulampos man ko ini, pasalig ko nimo, may premyo kagi ka na ako. Unsa? Premyo? Pila? Gusto kag advance payment? Yamot good. Hatagan ko ni mo? Yes! Hatagan ka! Well, pila imong ihatag nako nga advance. Unahan ti kag 50,000 pesos. 50,000 pesos. Naday ka na katidara? Oh, bangan ka na ako, ha? Maanti, gugutang mo diskarte, good. If I know. Adto ka ni. Of course! From Bong. Ay, lisod sa nana. Di lagi na lisod. Basta mutuman ka lang. Uy, saan mo na ko pag-diskartin nyo ra? Ha? Kasabot man ko ron ba nga si Alan. Pero may maghinuktok. Nakita gina na ako. Kasabot ko nga na problema gina siya na ako. Pero di lang siya magpailang nga na problema siya na ako. Nano niya? Ikaw ang muam-am niya. Wow! Yaman to good. Ikaw! Ikay mo diskarte. Og nahibaw ko, moabot sa punto nga musumbong si Alan nimo nga na problema siya na ako, Apol. Og sa higayon nga musumbong siya nimo, syempre am-aman day nimo. Og unya, mahimo nga dauton ko nimo. Unsa? Ikaw nag-diskarte, good? Basta kay utak ang gamitin. Uy, day. Kiyawam sa daan na ni. Pas na unsan taong ka, uy. Padayo, kuyawan ba? Ikaw pa, kabaga ni Mugnaw. Rag, lahap sa dada. Ang gipasalig na ako ni Bong, nga mobalhin ko dito sa iyahang resort, human sa graduation ni Athena. Juna. Sige na ba, tabangi ko ba, nga di ko mapakyas.
ug maangkon ako ang gihatag ni Bong nako. Kay mabulahan man sad ka kung ako nang makuha, di ba? Karon, makikita ko ni Bong. Aron pa ngayuon ako ang akong i-advance nimo. Oh. Chura? Hi, Bong. Mwah. Pagkalit ka man. Medyo emergency lang. Emergency? Unsa nga klase sa emergency? Ang akong tiyo sa Negros lagi na-admit sa ospital. Putlanan og tiil. Oh. Unsa? Putlanan sa tiil? Taas kay sugar, uy. Nya nasamad man, natuno. Nagumido. Nya, itawag nila nga, sana, di kang green na. Di kang green na. Nya, ang kagaw, aksyon na magsaka. Mauto nga kinahanglan nga, putlon ang tuong bitiis. Mao ba? May dangup ko nimo. Papaga ko snaw. Manguwam ko kwarta, pe. Kung okay ka, may unta, pero kung apiki ka, ayaw na lang. Sorry ha, nahimo kong uwaw. Kining kuan, magkwit, pabaga na lang ko. Kuan na lang, ako na lang ning iprindan ni mo, pi, ang gihatag ni mong pintas na ako. 1 set man to. Unsa? Unsaon nga, naratol man ko. Ikaw pa'y nahatag na ako sa maong alahas. Unya, ikaw pa'y akong prindahan. Maga na kay kong naong sa... Sige pong, di na lang ko magdugay. Manahid lang ko ni mo. Nga akong iprinda tong alahas kay mong gihatag na ako. Pila ba gikinahanglan nimo? Bisag 100,000 lang. 100,000? Sige pong, adto na lang ko. Pero, nananghid ako ni mo ha. Akong iprinda ang alahas kay mong gihatag na ako. Sorry kit kayo. Pero timailan nga, tininuod ning ako. Hinungdan nga ni Ari ko. O nananghid ko ni mo. Adto na ko. Ayaw pamrenda. Unya asa man kong kwarta nga akong ipadasa akong tiyo sa Negros. Pabuta ko. Matagad di ka. Pong. Sunda ko sa kwarto. Dali. Utang ang gamitin. Pang-famas ang acting na ako. Sundan na ako sa kwarto, be. Come here. Bong. Oh. Naa ang 100,000. Ibabaw sa headboard sa kama. Bong! Sultini lang ko sa mga kinahanglan. Di ko mapakyas. Oh. Chuna. Bong, hubuon ako imong boxer shorts, ha? Oh, unsa? Hala, na-apil ang brief. Chuna. Iisa ang tiil. Ang tuo. Okay. Sunod ang wa. Good. Good. Steady ka lang, ha? Wait, kay muluhod ko. Gantihan na kasi mo kaayon na ako. Sama ini. Ibalibol ka niyo. Lailal,
O, saman, hurutay mo ice cream? Oro taon day. Baya, ano, ihaya mo eh. Pagkaw man ni Ma'am Sonia. Ha? Katubang ako ngayon, kanahimor taon suki na ko dito subdivision. Oo, yun noon. Ginansya taon, dako-dako ginansya. Ah, di ba? Gipakyaw 5,000 ng ice cream ako, bay. Wow, ha? Oo niya, karon. Niya, kayo sa ta, mang-reflex sa ta. Grabe ha, kayo gyapon, binabahuay sa akin, unsam na siya. Bay, kumbati na dyan ko, bay. Kahapit ang graduation ni Inday Athena. Ha? Niya, maghikay ko na, bay. Gagi na may lagot. Palit ko kinasal. Agi, pasalamat ba? Oh, mao ba? Oo, pasalamat ko ni Lord nga mugraduar na yun nga akong anak. O niya, pasalamat pa ko nga akong langka, tsuna. Ni kayo og maayo para maasinso sa nagamong pagpuyo. Ano? Happy ka? Sobra. Gabi ka. Isukian ko lang ang imong kaayo na ako, Bong. Parehas ta. Gilipay ko nimo. Basta magbatinod-anon ka na ko. Di ka gyud magmahay. Bong, Pero ang kontra nako. Kanang bakakan ko. ha? Kanang linglahon ko. Kontra ko kayo na. Labi na og ilaron ko. Bong, Yes. Mayo na mahibaw ka. Di ko managana og hatag. Bisag unsay pangayoon. Basta kaya ko lang. Ako gyud ang ihatag. Basta ang importante, honest dali nako. yes, Bong. Pakalaom ka na ko, ana. Wamang gani ko mulimod ni mo nga may anak ko, di ba? Yes. Walang gisulti dali nako. O ang akong anak, mo-graduate na. Yes. Musab na gisulti dali nako. O karon, may itug-ana sa ko nimo. Unsa man na? Ang amahan sa kong anak. Unsa? Ngano man? Nakita na ko siya. Oh. Di mo nakita? Na maligyag ice cream. Oh, nako. Nanuroy og ice cream. Ang amahan sa imong anak, tindirog ice cream. Yes, Bong. Unya, nag-abot mo? Yes. Unsa? Nga sa ato pa. Uy, relax lang, good. Di ko gustong dunay kasaw, Chuna. Huwag magkaangay kabalakan. Dili siya ang nisaw. Kundili ikaw. Unsa to? Huh? Gipalagod pa ko nimo? Mo ba? Ha? Nasuko ka? Of course. Abi ba yan ako og honest? Gusto kag honest ko nimo. Di ba mo na yung gisulti na ako, di palang gidugay? Pato di mo gusto kag honest. So nag-honest ko nga nisulti ini, di ba? Tungod kay, dili ko gusto nga, adto ka mahibaw sa laing tao, hinungdagan nisulti ko nimo. Kung mo na nga masuko ka. Sorry. Di na lang ko magdugay, adto na ko. O di na ko kuhaon ang kwarta nga imong gihatag na ko. Unsa? Di ko na dawaton. Abi pa lang, gipangwarta ta ka. Abi pa lang, gibinuangan ti ka. Dili ko gusto kay nagtalikod na ko, libakon ko nimo. Basi makaingon ka nga marukoy kung dako. Gilingla ta lang ka. Sorry. Sipiat na ko sa akong pangdungog sa imong gisulti. Nga gusto kag honest. Nga nisulti ko nimo tinuod. Karon misulti ko, suko ka. Sige na lang. Di na lang kotob. Oh. Unsay buhat mo ipasabot? Oh. Mihila ka? Ay wa, inartista rin ni. Unsa? Dila na ko kapuga ng akong luha. Tungod kay bugo ko. Anong misulti ko ni mo? Wala lang ko mo mag-honest ni mo.
Pero, Chuna, dagdi na lang nahitabo naman. Wala mo ko'y mahimo. So, thank you na lang sa tanan, Bong. Unsay thank you. Huh? Thank you sa imong kaayo. Ayaw ka bala ka. Ang tanang butag ay imong gihatag diri nako, akong iuli. Unsa? Akong iuli. Iuli na ko ang tanan tungod kay dili ko gusto. Nga makita pa mga butang nga gikan nimo. Chuna. Ang tao nga ko nakatunan sa pagmahal. Ang tao nga gituhuan ako nga mudawat sa akong pagka-single, ma'am. Ang tao nga akong gituhuan nga mudawat na ako uban sa akong anak. Apan sipiyat na ko. Salamat na lang sa mabungi kayo at imo kong ipangga, Bong. Dili ko ni kalimtan. Baunon ko ni hangtod sa akong lupnganan. Chuna! Erak, ayaw ko no. Oh. Chuna. Bitaw pong sorry, ha. Medyo nakagasto ra ba ka? Sagdi lang, inahinayan ko lang og data. Katong motorsiklo, mga alahas, cellphone. Ako tong iuli. Ilamay? Honest pa. Ni ang cellphone, iPhone 16. Ako nang iuli. Uli na ako. So, das bulsa? Akong iuli. Isaw lagi na sa mong bulsa? Suko na sad. Hanggaw gina ko, Nag-honest magko nga akong iuli. Ako na suko na sad. Stop it! Bong. Huwag ko'y bawion nga butang. Di ka ni mo. Pero... Igo na. Kung mo ingon gani kung igo na, hunong na. Hunong! Hunong yun. Bong. Unsa man? Ang amahan si mga anak, unsa man na? Molis inyo? Moadto. O gipadayon ni mo? Gipadayon. Tapos? Nagduhog mo? Wa. Ayaw kong patuho Ayaw pamakak. Ano, arali mo, tuo kag sa dili. Chuna. May nang mahibaw ka. Para dili ko kulbaan, kay basig, at tukas laing nahibaw. Musamot ka masuko ka na ako. Ug di na ko ni mo tuhuan, ana. Pero karon nga nitugan ko nimo nya masuko ka. Aw, di ka kapugong si mong gibati, andam ang ko. Andam ko kung moingon ka nga, di na ka magpakita na ako. Okay, mahimo. Di man mahimo nga, mamugos ko sa kong kaugalingon. Di sad ko ana, Di man ko makapugong niya nga makikita sa among anak. Maayong pagbuminaw. Gimingaw siya si mong anak? Siguro, iya ko ng anak, di kimingaw. Ang giyagian sa anak. Gimingaw po siya. Mingaw mo lang. Unsa? Pero kuto, Bradley, ha. Wow man siya makahikap na ako. Labaw sa tanan na ning kamot ko. After graduation sa akong anak, mubalhin ako dito sa imong resort. Kana kung dawaton pa ko nimo. Oh. Dawaton. Napugos ramang ka. Dawaton. Salamat po. Ayaw ka pala ka. Dili na makaukay sa akong ginabot ang amahan ni Athena. Kinsingan sa amahan sa imong anak? Alan iyangan. Ato na ko ha. Bilin akong cellphone ug ang kwarta. Diha na na. Dadalit siya. Bong. Konsumisyon na sa pinaabot ni Nanay Tay. Okay ra ginanak ko agi problema. Way problema. Pero kay bao ko tay, naghuot ang dugay nimo. Kaya po Kaya ba? Tay.
Yes, of course. Ni ako aron paghatag nimo sa advance payment. 50,000 pesos. Really? Yes! O, niya, dawata. Ako na nagilaindaan. 50,000 pesos na. Uy, Chon. Siguro ka? Siguro lagi ko, Apol. Di na ko pwedeng palabyon ang dakong oportunidad. Nga ingon ini. I will use my beauty to become a sudden millionaire. Chon. Ay, Ganoon ka. Kalit ba ka ginuktok? Kalawang para ba kaig pagupaw? Uy! Ngano ka, uy? Hilak pangod ka. Apol. Unsa man ka? Nakonsensya pa ya ako. Nakonsensya? Sa unsa? Sa nahimo kong sa. Wow, ha? Nakasa ka ni Kinsa, doon na di kay konsensya, day. Aba niya, ay. Kung ipaklaro pag ni mo. Siyempre, kang Alan. Mao ba? Pero bisag buhilak pa kong dugo. Dili na mapapas nga nakasa ko sa among relasyon ni Alan. Na. Puslan man nga nabasa na ko kay nagtaligsik. Musaw na lang ko sa baha. Nya napunta man ka sa flood control. Ay, binuang ko ni siya. Uy. Nahog di komedya pero mo na tinuod. Nya nakonsensya ka. Ipadayon pa na nimo. Makonsensya sad ko. Ug di ko ni ipadayon. Mapatay sa kumbong. Puh. Piit ha, pagpiit sa bingka. Apol, ikaw mo ibugtong na kong paglaom ini. Ay, kuan. Ano kun kay kahigayunan? Imagine ha, makumpleto na ko sa tanan. Pagkaangkon ako sa kaugalingon akong mountain resort. Unya, mukita man na og 20,000 ang adlaw. May wheels pa ko. Usa pa ba akong pangitako na, di ba? Oh, naman din na. Go. Karong panahon na, dili na mabuhi ang pulos gugmara. Apol. Laliman ka ha? Lupi pa ni Moy, nakadaog sa luto. Unya si Alan, saan naman lang. Nabuang na. Ay, nakagunahon na ang bahay ni Alan. Kung nahitabo man, nga makabiyak ka na niya, sakit kan las Alan, sakit na siya. Sod sa pilara ka adlaw, buwan o tuig ba? Pero, tsaka ito, makadawat na na. Labi nag-imong piksan sa grasya ni mo. Ha? Unsi? Imo taga kwarta. Apol. Piksan ni mo. Bisag tag 50,000 ang buwan. Nabukad pala na day. Yung mo dawat ka ha. Sa hindi dawat. Yaw, sa primero tingali. Tungod kay may garbon tao, di mo dawat. Pero day, hulhugan man ako. Ako maingon nga, dawata, kay mo ulit kayo na makabawas ka. Ha? Ito, no? Dawat lagi na. Ala, eh. Nya, gawas lagi na na. Unya, unsa Taga man. ni mo og in love line mo sa ala, di ba? Di mo na nato ba, di mo na nato kalalis, kay tinuod gina, atom na nakita. Imong i-date og panagsa. Ha? Uy, mubalibad ka na sa alan na day. Patudjakon mo panagsa day. Kutawang ka na. Amo! Ano, dili na mahimo? Day, amo. Dili na mahimo. Apol. Tod. Kano sa ganing graduation sa inyong anak? Murag 3 weeks from now. Muna iyang graduation. Mingaw na. May customer. Uli na tingali ko. Happy din tayo. Agtol ko sa pasi silang June. Palit ko dito sinugba. Sinugbang isda. Para panihapon. Tagal na po na ako sa bayalan taon. Butang! Oh! Uy! Forbida, no? Asa ba ka? Ha? Asa ka? Niya, dagkot ko kandila. Niya, mulimog-mog sa kog holy water. Uy, baya! Ay, Unsa? Mao ba?
Asa sa Alan? Ta sa sud sa ninyo. Ha? Ay, pagka-Diyos na ng taon ni Alan, no? Samtang si Chuna, pagkasungayan. Ah, Sindoy. Taon ka, Wing. Ikaw po, wad yung kakatambag na imong amigo. Ang sa'yo buti pasabutan na di, Di ka maluing, Alan. Di ka makonsensya. Purbida. Unsa ba taon? Hindi ko taon. Di ba, amigo mong tunay? Di ba? Amigo, kay mo sood, kay mo, di ba? Oh. Sultinas tinuod, uy. Kaya bini mo, no? Kung di ka mo sulti niya, tulisukon kas imong tanlag. Ha? Ah. Ano man taon? Uy, Sindoy. Tulisukon kasi mong tanlag. Ilabay na makita mo si Alan taon nga na napagpas sa kainit sa adlaw. Sura niya ng pagpamaligya og ice cream. Unya naman ho ang mga tudlo tungod sa pagsigig tuplok sa lapalapas sa mga customers pag-reflex. Unya ang iyang tuna tuwa na kay uman sa laing laki. Naka-Filipiniana pa. Sindoy. Konsensya ka. Bida sa na dito. Uy, Sindoy! Sabayalan. Ay! Uy! Alan! Diin ka doon. Oh, dito ko sud sa Santo Niño taon. Alohor taon tag panagsaba. Pasalamat. Maayo. Pasalamat. Ay, salamat. Dapat lang, no? Ana, Jude. Di kita malimot ni Senyor Santo Niño. Di ba? Oh, son, pa-reflex ka, Sindoy? O, dili, ay. Nagkutsad ko. Aron makakuhaan sa ning sa nato. Sindoy. Sige, ari na ko. Butong. Oh. Ari sa ko, ha? Una-una ito nga kung gingon ni mo, makonsinsa ba ka? Ha? Ari sa ko. Alan, ari sa ko. Pananglit maabot ang panahon nga magsubo ka na ara ko. Mangas ka. Unsa, Sindoy? Ibaw naman yung kang. Sayod ka, kaniyado pa. Yatap kay ko nimo. Yatap. Sindoy, oy. Pero, okay lang. Saon naman. Gilangkat man kong tsunang gikan sa ako mga pananaw. Oh, siyo di abas. Why onay Sindoy? Why onay Sindoy? Silingan na guta. So what kung silingan? Mo nang silingan kay wa gila ay magmidati ay kita ra yung maraga silingan kita ra yung magtinabangay. Forbida do. Doy. Gubi ang inala. Ha? Naibog ba kang alan no? Ani adto na butong. Sus, ibaw ka butong. Daghang yung balot ang ako na usig ipakaon na niya. Buot mo ipasabot ka. Ikay ka ba dyan? Sudyabas, oy. Sudyabas, ha? Badungganta. Amawa, gini mo Sindoy. Sige, arin ako. Sige. Babo. Sige, Doy. Ang gawa, gini Sindoy. Kontra na ba kayo sa tuna? Mabagay? Ay, tuni, atos pa sila. Manapit ko ni mo. Napit sa unsa. Ay, maunta, atos pa sila. Sinugbag, tinuwa, tara. John, unsa ka yung number ni Alan? Cell number? Sige, wait, tagaan ta ka. Sige, sagay ko. Okay, mo ni yung cell number ay. Imo na. Padundo na. Aron, lugdang to atong kinaon ba? Itong tinuwa o gatong lami kayong ginabot. Gamay lang ako, ha? Ang sarag grande, oy. Unsa mo ka, oy. Ay, bawa bitaw ka ba nga... Masuko si Chuna kung may bawa nga mag-inom-inom taon ko. Pinagin mo. Ni mo taon ba Alan? Abi ni mo? Nakonsensya na ba taon ko, ha? Oh? Ano man? Anong nakonsensya man ka? Bahala na. Sultihan talang yung ka. Saan sa? Bayalan, sorry ha. Pero sultihan talang ka sa mga libak sa mga martis batok ni mo. Nga no, di bay? Giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga lang na silang kasuya, bay, butong. Nga si Chuna, moya kong gihigugma. Unsa? So listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliagais Paris. O palihog din ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.